kakigol, may hapon kanyang tanan. Ataro din sa merkado sa Labangon, mga kakigol ni aron. Oh, kauban na to ang mga amiga na to, mga tindira o guban pa. Lain mahumpra po diri. Naapo dito sa unahan si Carmen na dito. Ug niya akong amigo si Bay Suktom. Oh, nga followers sa New HP si Inday Iris. Hi, Inday Iris. Ano ako palit rin lampas kay ni mga isda mga kakigol si Dudong Suktom. Thank you kayo. Di apo diri atong amiga na maligya karne na di apo diri. Na diri mga kakigol ha. Oy, Daylaylin, magpaari lagi taon sila Daylaylin kay taon-taon yun. Bata pa sila Daylaylin. O pwede pa kuno mo puyog DYHP, ano sila puyog kay para makatilaw lang sila sa bugas og sorito ni Attorney Rufil Banyok. Oh. Unsa panawagan be? Ay na Daylin. Sige, Daylin. Lagay may bugas. Oh, sorito. Sunod sa DYHP. Bata pa ni Skulyat, karon tiguang na. Tinood na mga kakigol. Bata mo sila na mati niya. Karon tiguang na lang kuno ko. So, thank you kayo mga kakigol. Dong. Salamat kayo, Dong Suktom. Okay. Barangay Labangon. Okay, solid good Inday Laylin ha. So, kamusta na? Solid good mo, DYHP. Pak, DYHP! Thank you. God bless. Thank you. Okay. Bye-bye. Thank you, Lord. Salamat kay Lord. Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo. Thank you. Bye-bye.